Department of Science and Technology Region 10 nagpahigayon og Game Developer Bootcamp. Industriya sa e-commerce laraw nga mas palambuon pa. Aniyan dugang detalye. Gipahigayon sa Cagayan de Oro City ang labing unang Game Developer Bootcamp nga gipasiugdahan sa Department of Science and Technology kon DOST tumong sa maong programa nga mas palambuon pa ang e-commerce industry sa rehiyon. Ilabi na ang online gaming industry. Usasab ang Mindanao sa nagunang Information Technology Hub sa nasod tungod sa kadaghang tunghaan nga nagtanyag sa maong kurso. Nantay ownership kung kita gid mismo ang develop. And in fact, we can earn money out of what we are creating. So especially for game developers, nasay revenue or royalty nga gitawag. So potential for revenue generation. Sa maong aktibidad, adunay mga eksperto sa game developing ang ilang giimbitahan ug ang uban kanila gikan pa sa nasod India ug Canada. Ang first year computer science student nga si Seth Oliver Hona hilabihang kalipay nga nalakip sa maong bootcamp tungod gusto gid kuno niya nga makahimo og kaugalingong web design. As a first year, this is a lot of information to process. However, instead of feeling discouraged, I feel more encouraged than ever because now I see a glimpse of what this course can actually bring me to. When we get into even deeper into the topics, mas maka-understand pa mi. But for now, since introductory pa, it's a good refreshment for the mind. Gilauman sab sa DOST-10 nga pinaagi sa maong programa, adunay mamugna nga usa ka online game nga proudly made sa usa ka Cagayanon. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.